Asa man na? Lads, 30! Lads, pinalitok oh. Kaniya magiko ka. Asa man ni lugaran ni? Murag wala pa siguro yung motor dire. Mangita ko sa unahan. Dire ko maghulat. Boss! Sakay ka? Kulbaan ako oy. Asa ka, boss? Agay, kasi barig mata. Boss, nakay kakuan diya. Ay, kabuang nimo. Ay, kudamayan ang bisyo nimo. Boss, sakay na ba? Tog sa siguro eh, murag wala pa man ni tugpay mong tama. Sakay ba? Naong oh. Sige, downtown ko. Hala, hala, grabe makatabis oh. Score ka, boss. Hala, hala, unsa score? Saman, kuha ka? Ay, dili lang. Kahadlok ba nimo eh? Sakay na. Araw drive ha. Huli na ka. Uwi na ako sa amin. Lamian mo eh. Yatod lang tika. Sure ka? Lagi. Tara. Sakay na! Galas go, chicks chicks, ginagmay oh. Tapis man kayo ka ng driver. Ex ko man lang yan. Oh, grabe makatabis oh. Boss, ang tabis makika ng babae. X ko na. Hoy! Sakay mi be! Unsa man ni school bus kay maghatod og elementary. Pantay lang mas kuha. Oh, puno na mi, tara na. Turno ni boss. Ay, masuko di kadayon di ay. Agay! Magdali na ba? Banaa po ni tiguangan ni uy. Hoy, sakay na! Lando! Kalasgaw, akong single mom sa una. Grabe kaluod po di mo eh. Matas ka, bebe! Boss, malinis sa likod, boss. Ay, galas go ka plastar na ako dire. Malini ba? Be! Sibog be! Masol-asol na po ko ani ba? Magdali na ba dito? Nay, padali ay mga asawa nay, kamalangan ko ba? Sir, dayo ko sir, be. Ah, nahasol na jud ko ani. Kalakihan eh. Da, rugby pa. Murag nagsugod na pong kahasol ani ba? Lamia, uy! Putig kamay, kung bayot sa una. Ano po ning mamayutay oh? Papa, sakay ka. Palengke lang. Kondisyon man kanin driver na to. Kondisyon, uy. Sex na po! Wow naman! Ayay, akong duha kakabit. Boss! Kung zero na! Pasakyan mi, be. Asa man na? Lads, 30! Lads, pinalitok oh. Pop-up ni Ron. Dali! Let's go, babe! Boss, tangki ka, boss. Ay nabuo naghihimo mo tani mong bata. Dali iba. Buot na kayo. Tarog drive ha. Tara na, larga na, kay guot na kayo. Andam na mo. Dali ya, magiko ka!